Mayong adlaw kanimo MCO sa Sursico 2. Excited na ba kamo sa umaabot nga 34th Annual General Membership Assembly? Karon nga tuig, atong gipasayon ang proseso sa rehistro alang sa inyong pagsalmot. Ug karon ato nang sugdan. Una sa tanan, palihog adto sa membership validation area. Ug kung ikaw la katuod, adunay maabi-abihon nga staff nga moatiman kanimo ngadto sa saktong agihan. Kung ikaw ana sa validation area, pakiandam ang imong account name o account number o ang imong official receipt. Kini mao'y atong basihan sa pag-verify sa imong membership o pagsiguro nga hapsay ang atong proseso. Ang atong mga registration personnel moatiman kanimo para ma-check ang imong resibo o makumpirma ang imong detalye sa atong system. Pagkatapos makumpleto ang pag-verify, ikaw mahatagan og membership ticket. Kini nga ticket mao'y imong opisyal nga dokumento para makaparehistro. Maong kinahanglan ampingan nimo kini pag-ayo. Aduna pod kay madawat nga food coupon o giveaways coupon. Isip among pahalipay sa imong pagsalmot niini nga tigom. Ug kung ikaw nakabayad na sa Setyembre nga power bill, makadawat usab ikaw og raffle ticket aron aduna kay chance makadaog og mga dagko nga papremyo. Kini among giandam alang kanimo tungod sa imong kanunay presensya niini nga kalihukan. Kanang imong nadawat nga registration ticket, imo kining dalhon sa registration desk aron ipaskan ang imong QR code o pagperma niini. Congratulations! Ikaw official na o rehistrado na sa 34th Annual General Membership Assembly. Ang imong raffle entry, imo kining ihulog sa raffle box. Ang uban nga mga coupon, imo kining pabayluan sa mga area nga naay nakasulat nga food committee o giveaways. Kung imo nang napabayluan ang imo mga coupon, pwede ka nang muadto sa lingkuranan nga gipahigayon kanimo. Dinhi, mamahimo ka nang maghulat aron sa pagsugod sa maong asembleya ug maminaw sa mga hisgutanan sa atong kooperatiba. Hinumdumi nga ang imong pagsalmot niini nga kalihukan bililhon. Isip membro aron sa maayong direksyon sa atong kooperatiba. Kami naningkamot aron mamahimong hapsay ang proseso sa atong pagrehistro alang sa imong kakomportable. Ang imong pagsalmot sa asembleya karon nga tuig mao'y hinungdan aron kini mamahimong magmalampuson. Kami nalipay kaayo nga makita ka aron maisgutan ang mga plano sa mabungahon, progresibo ug hayag nga kaugmaon. Daghan kayong salamat sa kanunay pagpaluyo ug pagsalig sa Sursico 2. Magkita kita sa 34th Annual General Membership Assembly karong November 8, 2025 sa San Miguel Municipal Gymnasium, Poblacion San Miguel, Surigao del Sur. Daghang salamat ug maayong adlaw kanimo, pinalangga nga MCO. Power on!